SMNI Radio News Blast. SMNI Radio Sports News. Sa atong balitang pampaugnat sa kusog, mga kapartner, gipanguluhan ni Aaron Fuller ang Rain or Shine pinagi sa 25 points ug 13 rebounds aron mapili ang Meralco ug mapataas ang record sa koponan ngadto sa 4-2. Tabla sa 83 ang duwa sa wa pa ang 39 seconds sa dula sa dihang nipasulod si Fuller ang ahead layup nga mao'y makahatag sa ilang kadaugan. Napakyas ang Meralco sa pagpugos sa overtime human mablock ang drive ni Chris Banchero ug misipyat o masipyat si Bong Quinto ang duha ka free throw sa katapusang mga segundo. Midugang si Dio Cajiao og 12 points, samtang aduna 11 points sila Jonard Clarito ug Kylan na Chongson. Sa Meralco, nangulo si Chris Newsome nga adunay 16 points apan nahug ang Bolts sa 2-4 nga record human sa ikatulong sunod nilang kapildihan.